Ang among lugar gamay sa atong pagtan-aw, apan nang nagpuyo mga butan. 24 ka barangay sakop sa among syudad, kanindot ug hapsay sa among lugar. Tinuod lisod gyud ang kahimtang, daghan ang langyaw kay tungod nangitaw og trabaho. Unta na hatagan ug higayon nga adunay musalig og magtukod aron kami makatrabaho. Nangandoy lang bislig ang ngalan sa among syudad. Rimi na tawo nabot-an namin yo usab. Dili kalimtan ang tanang gihatag na grasya sa taas, kanindot ug kalinaw nga gihatag sa among lugar. Sa Ginoo gisalig ang tanan ug malipayon. Wala may perpekto na tawo sa kalibutan, bisan sa atong syudad lahi-lahi magbatasan. Lahi-lahing pagtuo pero isa lang ang giampo, o bislig syudad sa atong mga ginikanan. Magpabiling malinawon, bislig ang ngalan sa among syudad. Rimi na tawo nabot-an namin yo usab. Dili kalimtan ang tanang gihatag na grasya sa taas, kanindot ug kalinaw nga gihatag sa among lugar. Sa Ginoo gisalig ang tanan ug malipayon. O bislig lugar sa atong mga ginikanan, mga tawo dakog respeto sa kinaiyan. Mukatawa sa kalisod, dili muundang sa pagyandong, sa kaayohan sa atong syudad. Drita nagdako ug matiguan. Bislig ang ngalan sa among syudad. Rimi na tawo nabot-an namin yo usab. Dili kalimtan ang tanang gihatag na grasya sa taas, kanindot ug kalinaw nga gihatag sa among lugar. Sa Ginoo gisalig ang tanan ug malipayon.